Oh! Ano ipaw mo na radyo? Kisa'y tao riya? Nga nung ipaw ang radyo? Naminaw ko, oy! Wala. Patay na ko, ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin na ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng television. Di anam-anam og pamatay na yung mga sakop. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na magapugong o magasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kaya ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka ko lang. Tanusa ka man mo, hunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sa mahurutanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Napugos pag-adto sa tulo ka bangko si Leo ug si Jackie nakikita nila ni Roger ug Sixto. Wa sila kalibutan nga diha sa Rolls Resort sila si Alan ug Bibit. Og nakita ang pagsud ni Leo sa maong resort. Apan bisan pa nga nahibaw ang tulo ka bangko nga may tulis nga mahitabo. Hinayon gud ang maong tulis. Og may kausaban nga gamay sa mga lihok ug mga oras. Ingon man sa isunob sa mga sakop ni Jackie. Yan ang pagkaugma. Naibong si Teresa sa mga lihok ni Bibit. Busa, gituganan lang siya ni Bibit nga may dakong tulis na mahitabo. Dili layo silang nahimutangan si Jackie. Nag-obserbar sa iyang mga tao nga mo kontrolar sa mga gwardya sa tulo ka bangko. Mga higala, niya ang laing sumpay ni ngatong sugilanon nga naguluhan. Kagaw! Nick Cain! Okay, Jackie. Tuwa na paingon ang atong mga gwardiya. Okay, good luck. Tuwa na paingon ang tuwa ka grupos, tuwa ka bangko. Doon na sila sa mga gwardiya sa bangko. Tuwa na. Kalma nga gidi si armahan ng tanang mga gwardiya. Kontrolado na ang mga gwardiya sa tuwa ka bangko. Misud na ang nagbarong kong mga sakop. Tulis na ning mahikay. Karong taon-taon mamiya na mga pulis sa gawa sa bangko o ang mga pulis na nasa sud sa bangko. Hain man ang giingon ni mong tulis sa tulo ka bangko, Bet. Mingaw malagi. Unsaon man pagpanulis sa mga tulisan nga nagkatap man ang mga pulis. Hapit na sa mga alas 3 sa hapon. Musira na ang bangko. Mayroong pagsultihan ako nimo kinsa nagsulti nimo nga may tulis sa tulo ka bangko karong hapon. Bet. Ayaw nagsapatis. Ha? O sa may imong gikuhaan, Bet? Anam-anam nang may biya ang mga pulis. Natural nga mabiya na ang mga
mga pulis kay magsira na lang ang mga bangko kay alas 3 na. Nga way tulis nga nitabo nga imong giingon. Imbis kitay paadtuon sa dakong sunog, ang lain na noon ang gipaadto. Oh, milarga ng usa nila ka patrol. Lain na sang patrol car ang mibiya din hibet. Sige na kani, Bet. Tuganin ako. Kundiin ka ng istoryaha nga may tulis karon din he. Na, tulo na gyud ka patrol car ang mibiya. Di na tingali may na yun, Tess. Unong gud ka patrol car ang nag-standby na daan din eh. Mapikihan tingalim nga tulisan. Mahuwaan lang sila mo dayon. Kailan pa panulis. Usa na lang ka patrol car ang nahabilin. Hello? Biyari mo, David. Nagtupad og parking ang inyong gisakyan ni Teresa. Unang ulo ka ng auto magtupad sa inyong gisakyan. Aha? Ayaw pagpailapit. Matara na naskinan. Kana ba? Mubiya na sabta din he. Nagusik-usik lang itas mga oras da, Bet. Ato parking sa Vegas Solid Station, Bet. Wala gid ko'y nakita mga pulis din he. Mutabang na lang ka kag-cover sa sunog kay grabe kuno kaayo ang dakong kayo. Maglisod og pa ang mga bumbero. Kalit man ni mo gunong ang sakyanan din sa gasoline station. Diha mo. Wala ka magkabantay. Katataon na nagkontrolar nila ang mga gwardya sa tulong ka bangko. Sabat ka, Bet. Uy, kisa man ang mitawag ni mo, ha? Nagkabantay ko nga nasukos Teresa. May nayo ng tourist, Bet. Bulbo na karoon taon-taon ang gibiyaan ninyong katupad na auto. Sige. Oh, ganun gikuha man noon na ni mong kamera. At doon na to ang sunog. Ang dama yung kaguling, Tess. Mag-cover ta karon og gubat-gubat. Oh, misod na ang akong mga sakop na nag-uniforme og security guard. Itawad na ako ng bunet. Ang damo na akong armas. Police! Hoy, mausay ninyo! Kung magtuman mo sa mga sugo ninyo, ablihi ang vault sa bangko! Hoy, nagliho! Hoy, nagliho! Magpabiling magkapantanan! Ha, naman na dyan si bangko! Ha, naman talang kwarta din sa inyong bangko na eh! Huwag kalibutan na mga tao din sa gawas. Napa si Jackie sa eksakyan. Ligawas ng usag grupo gikas sa Presidential Bank. Tandaan na siya ang mga nakumbag. Ang mga kwarta na kanas bangko. Okay, mahina ang gulya ka! Lahos mong sakay sa inyong sakyanan! Tulisan! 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 Ito na sa bangko! Di mo magkapalayo. Pistol nito na to ang remote. May ulbo ko sa auto, Bet! Dahil na yun ang tulis, Teresa! Nanakan sa mga kwarta! Nabungkag ang kwarta sa pag-ulbo! Tabi! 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 Mga demonyo! Ilang ipamusin ang mga tao sa gawas! Nakasagay na ang mga tulisan sa iyong sakinan! Di ka sila na magkuha, Bet! Nakuha na ko! Nakuha na ko! Huwag magkadagan ang mulaing auto nga gisakya sa mga tulisan! Biol po sa bomba! Ay! Hupo! Hupo, Teresa! Hupo!
importante. Wagid. Ug wa say nabuhi sa mga tulisan sa duha ka auto nga may ulbos sa bomba. Wa ko'y nakita di mailangin ni Asan. Yana, may abot ang hepi. Dali, Bet! Atong sahaton! Ready ang kamera! Rolling na, Tess. Chief! Not now, Teresa. Pagbiya sa mga pulis ni Dapita, pagkataon-taon, ana, nahitabo dayon ang tulo ka tulis. I said that now, please. Ay nala pamukos, Tess. Sorry. Okay lang. Sabto nato kay dako kini setback sa kapulisan, Bet. Dako kini sagpa sa dagway sa kapulisan ni atong syudad tungod aning hitabo. Dako ani tulisa, uy. Okay, Bet. Shoot. Ari ko mag-stand in. Doon sa autong nabungkag ug sa nagpasad sa mga kwarta o sa mga patayng tulisan. Unya POV sa bangko. Sorry. Rolling. Naibawi, sir. Sige, Bet. Untop gyud alas 3 ganihang hapon. Tulo ka mga dagkong bangko sa dakbayan ang gidungan og tulis sa tulo ka grupo. Dinhi sa akong luyo, inyo makita ang nagpasad nga mga kwarta nga nadaon ta sa mga tulisan gikan na ng bangko nga nagbuntaog sa akong luyo. Ug inyo usab nga makita ang mga patayng lawas sa mga tulisan nga nauban pagkaulbo sa ila untang gateway car. Wa pamanawag sa Jackie? Sa kita mo, Roger? O sa kita mo, Roger? Hilap niya! Hoy! Mga langit! Jackie! Ayaw lang yun mo kalain na itaburo at lawa, busing. Doa ka auto na bungkag sa bomba o sigurado nang nahurot o kamatay nga kung mga sakot pa sa kais doa ka auto. Usara ka na kung bag ka puno sa kwarta nagkargas o sa kauto na may ulbo o laing usa ka na kung bag ang nauban pagkabungkag sa laing usa ka auto. Pero pat pa ka na kung bag na dasok kayo sa mga kwarta ang amo karon na dahabusing. Bitahan lang, Jackie. Hain mo ron. Doon na may sa safe house. Paboto mo na mo si Mayor dito Congressman. Wad dumi. Unsa man yung gisakyan karon? Lain ang sakyanan. Lain ang nagsakay sa mong gigamit kari ang sakyanan, Congressman. Bye, Jackie. Ay na pagsig Kusmod, Sixto. Kusmod ba, oy? Kana kusmod na ikaw? Upat kadagkong mga bag dasok kayo sa mga kwarta ang naa karon sa posisyon nila, Jackie. Oh, wala tamarkansi. Labing siguro, sobra pa na sa 200 million. Pero kinsa man ang nagpaibaw sa tu ka bangko. Kung kinsa'y nagpaulmo sa duha ka auto. Kinsa? Sukay na mo sa kanginan, dapiton ko kamus magsulod sa banpang mga sumpay, nining atong sugilanon nga naguluhan. Kagaw! Nick Cain! Director, Alcin Navakita. Spinner, Nelson Tantano. Recording Engineer, Akilas Hessen. O dalit kaninyo sa Subiradyo Production Center.